mo sure. Happy birthday! Charot! Happy birthday, Del! Dalaga ni Nor? Dalaga na siya. Charot. Happy birthday. Dahil kantahan ka na mo. Happy birthday. Sa padre, daganin ako yung kuan. Ato pwede na magdagay ato Nor. Ito dati. Yung mga tsara ni Del. Okay. Dia. Tabangi mi kanta dere. Tabangi mi kanta. Patabang ko ng kanta, geng. Tulo ra ba akong luha, oy. Sige ko, dali na mo guys, kay tabangan na to kanta si Madam. Sige, 1, 2, asa naman niya kung tabag kanta? Ito na. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish ate. Dayon akong basahon ang message sa gahatag. Mo ni ang message sa gahatag te. Happy birthday ma. Enjoy your day. May God give you more birthdays and good health always. We used to be as close as we were before. But time flies so fast ma. Ang imuha ra gihapon ni nga bebe. Nga imuhang nailhan sa una ma. Hinaot malipay ka sa among ginagmay nga surprise diha nimo. Ginagmay usa ta karon ma. Puhon kaloy anta sa Ginoo, maka sikad nata. Take care always ma. Ayaw palabi sa trabaho. Lyster, Bernard, and I wish you the best in life. We love you ma. Happy birthday ma. So mga yaramig message ni Ma'am Che. Daghang salamat, baby, bisan pa man sa mga niagi na ko mga kuan. Daghang salamat sa imong pag hatag ani nga kuan birthday gift. Then unsa may imong wish ma'am sa imong birthday sa imong ika-56 birthday? Wish na ko nga hatagan pa ko taas nga kinabuhi ug daghan pa na kong masaulog nga birthday. So ang message sa surpresa de NEGROS ma'am is magpasalamat mi sa imong anak nga si Chere nga iyang pinagi na mo ihatag ang imong surprise karong adlaw ug manghinaot mi ma'am nga daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabay ug happy birthday ma'am and enjoy your day and God bless ma'am. Thank you so much. Welcome ma'am.